Atong tubagon ning comment ni ining nagdala sa pangan nga Health Point RMG, iyang Facebook page, nga nailhan sab sa ngalan nga Roger Goyo, pastor sa SDA. Kay matod pa niya siyang comment dito sa ako ang video. Ningon siya, ang baptiso lubong, ang sa Katoliko bisbis sa alipudhan, mao ang baba sinako ang balikas, grabe mukaog yubabs, grabe kuno mukaog baboy, sabot niya, grabe na inom sigarilyo, hantak. So grabe iyahang pangatake sa buhat sa individual, mga igsoon. Pero di nato na di ta mo takol ya, dirita siyang giingon kining paagi sa bunyag, kay para nila ang baptiso lubong daw na sa tubig. Aron ka masayod, Pastor Goyo, ang bunyag dili ilubong sa tubig, kay ang tubig dili na lubnganan. Magkatawa man lang ko nimo. Mao lagi na resulta basta walay authority, magpataka na lang panudlo ba. Mr. Goyo, paminaw, ang bunyag mao ang paghugas sa sala. Buhat kapitulo 22 bersikulo 16, giingon nga busa pagpabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa ngalan. So ang bunyag dili paghugas sa lawas. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 ngadto 21. Busa dili kinahanglan nga muubog gyud sa tubig. Dili kinahanglan nga muadto pa sa suba o sa dagat o swimming pool. Ug labaw nang dili sa sulod sa drum. Sama sa inyong gibuhat. Tungod kay si San Pablo, diha ra sa iyang balay gibunyagan. Buhat kapitulo 9 bersikulo 17 ngadto 18, atong basahon. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno ka sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya ug gibunyagan. Naa ba kay nabasa dire nga gitunlob si Saulo sa drum? Naa ba kay nabasa dire nga gitunlob, gidala si Saulo dito sa suba aron itunlob sa tubig? Wala. Giingon dire mitindog siya o gibunyagan. Diin siya ditindog, didto ra sa ilang balay kay miadto si Ananias aron pagbunyag niya. Buti pasabot ni Goyo, sayop kuno ang Katoliko kay bisbis ra kuno diri sa ulo o bo ra ug tubig diri sa ulo. Aron mo masayod mga pastor-pastor, paminawan ni ninyo ha. Ang tubig nagsimbolo sa paghugas sa sala. Busa gipahayag sa Dios sa libro ni Propeta Ezekiel, sa Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 25. Giingon, bubuan ko kamo og limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip sa inyong pagsimbag mga Dios-Dios. Kitams, biblikal kaayo ang paagi sa bunyag nga bubo og limpyong tubig. Pananglitan karon, ang usa ka masakiton naghigda na, dili na makalihok, apan gustong magpabunyag, inyo pa di ay nang dalhon sa suba aron itunlob dito sa tubig. Inyo pa di ay nang dalhon sa dagat aron itunlob dito sa tubig. Inyo pa di ay nang itunlob dito sa drum.
aron inyong bunyagan. Matiwas na hinuon na. Pastilan lagi ninyo tor. Tuon tor ha, tuon. Tuon.